Biatsula Acosta, and our school is PIBAR Agricultural Learning Center, and it's located at Anahawan. So it's a part. I'm teaching our farmers to be agri-entrepreneur, no? Magtanom yun while waiting sa pag-harvest nila. I'm very, very happy kay pagkahumana ko ni adto pagtiuti. I learned a lot. I think we were the first group. So, na-challenge ko sa pagtiuti na ko, na-challenge ako sa akong sa action plan. Kay giingon sa akong kauban nga, action plan na good na. Inkuno, ayuhon ko gyud ni kay pag-abot ko, akong i-implementar. Balag walay funding. Ingon ako, 3 days di umpisahan, kaon lang ang gihatag ko sa ilaha. Mga 30, ang ETI gani ito among speaker, si Ma'am Monteroyo. So, ang DA din so naa sila, kay sila po ang kwan. So, it was very, very good. The feedback was very good. So, nalipay ko, I have to continue this. Ingon ako, mao to nga nahagit gyud ko. Nahagit gug ko nga ko anon padayon gug ko. Padayon gug ko. Kaning ETI is a big help sa ako. Even now, akong ginasulti sa ila, dili ta sa atong pamilya gasulti kita nga kaning anak nato kay bugok-bugok mao mugkog agriculture. Include the best child that you have him in the agriculture kay maunay makapamilyonaryo sa imuha. Basta gibuhat sad nimo ang best nimo sa imong pagtanom. Dili kay katanom ka lang, sabwag ka lang din na. I make it a point nga we have a day. Kami nga mga trainers, we have a day. Ikaw karon imo ni magbisita ta dito sa inyo, bisitahon nato ang inyong umahan. Ang nalipayan gid nako sa ilaha kay ma-identify na nila ang mga insekto, ang mga sakit, asa ang habitat, asa sila sa buntag, asa sila makita kung ingon ana nga oras. So they know, karon mahibaw-an na nila nga kung insekto gani mag-spray, it should be early in the morning, before 4 to 5 o'clock. Dili parehas ni adto alas 7. Wala na mo'y madakpan ni anak kay nang lupad na. Ingon ako, sunod kada isa-isa tuyo ka ang imong pilapil. Every day, before ka mamahaw, tuyo ka kay makita nimo unsay galupad-lupad. So makita dayon nimo unsa ang sakit. And I'm very happy, kay karon almost all of them ang nag-uminto ilang harvest. So mao na isa sa kalipay nako kay sa among klase nagyud ko incentives sa ilaha. Kaduha ko na ni gibuhat nga sa first nako I give sang highest yield, best performer na financial nga madawatan. 5,000 kung kinsa nga grupo ang pinakataas ilang harvest. Unya gwapo ba? Less ang less ang gastos, dako ang abot. Ang best performer dayon nako. Katong sige-sige makita gyud nako nga magbisita ko, naagud sa iyang uma. Bisag unsaon nimo nga oras nga walay sulti sa ilaha. Sunod ang ako sang trainer nga taga didto, ako gud na pamonitor sa ilaha. Muna ako sa ilaha. So wala sila kay balo, wala nga naadi ay mga incentives sa ilaha. So that is also one way. Nanghatag sa kog t-shirts sa ilaha as part of the share your blessings. Ang uban nga ko, wala ni nabilin sa imo ma'am. Share your blessings. Kay kwarta na. It's not money all the time that matters. Kung unsa ang atong mabuhat sa ilaha. Mao na pinaka-importante. It helps. I cannot measure the joy. I don't know how will I convey to you the joy in my heart sa trabaho nga inyong gi-initiate nga gi-challenge sa ako. Di ko gusto nga ang farmer mahimo mao na ang akong address sa ila all the time is, my fellow millionaires, good morning.
kay mabost ang ilang nga kuan nga dili farmer lang nga mahimo kang tud sang tud. Wa ka kabalo, milyonaryo ta. Kay ngano, kita'y gapakaon sa tanan nga katawhan. Usahay diya sa taas, magtulo akong luha ba. Kay wala ko gi-expectar nga what I did is something to them. Ang ilang ma-harvest lang tag 5 tons, 6 tons. Nya, ako man silang gibutangan og target. Kinahanglan ang dilis ninyo will be 7 per hektar. 7 per hektar. Na nakakuan gyud sila. Nya, less ang ilang expenses. Nakaabot pa gani kuan 7, 8. Kanang ako raman ang kuan kay di una yan lagi. Basta if you really work for it, kung imog yung atimanon, imog yung bisitahon, keen enough to the surroundings, the environment around, mga kuanin mo, mga insekto sa gawas. Kung keen ka ni ana, tagaan mo yung time. Dakpog abot, uy, imposible kaayo. Dili ka makaabot ni ana. It boosted my personality. You know why? I'm so happy kay what I did was a great help to them. I did something special to them nga makatabang ko sa ilaha. That's my main makatabang lang ko sa ilaha. Kay ingon ako, ayaw nang sige pangutang. Kay walay mabilin sa inyo ha. Magtanom mo kay para gamay lang ang inyong palito na lang bitsin og baguong bulad. Oh, mao na. Kay naa naman tanan-tanan diya. Na kay manok. Na kay pato. Na kay isda. Unsaon pa na nimo? Di man sad pwede nga kada adlaw magkarni ka, kay heblaron ka. Utan gid ang pinaka-importante. Oh. You know what? Ang sag nakatabang pod sa ako ang akong mga trainers. Kay if I do that alone, dili ko makuan. Kay sa kada barangay, by barangay ang ginakuha ko. So kada barangay na usa ka in charge. Ang RCEP gimugna ni sa presidente nga ang iyang tumong para sa bag-ong teknolohiya dili sa buot pasabot nga ang imong karaan kalimtan mo. Pero kwaon nimo ang maayo ug idugang nato ang bag-ong teknolohiya aron malambo ang atong harvest. Maunay tumong sa RCEP. I think that's the easiest way wherein I can explain to them what RCEP is.